Malipayong adlawng Domingo alang kanatong tanan atong mga pagtimbaya alang sa mga kaigsuonan sa nagkalailaing dapit nga nagasubay niining atong Metro Davao hiniusang panimbahon. Atong mga pagtimbaya alang sa mga magasaulog sa inyuhang adlaw natawhan niini nga semana ug alang usab sa magsaulog sa inyuhang wedding anniversary. Ang Dios magapadayon sa pagpanalangin ninyo og daghang katuigan ug uban ang maayong panglawas, mga katuigan diin magapadayon ang inyuhang paghigugmaay ug ang inyuhang panag-uban kauban ang Dios taliwala diha sa inyuhang panagtiayon. Adlaw kini sa Dios, busa ato kining ihalad ngadto kaniya uban ang kinasing-kasing nga mga pagdaig ug pagsimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Tawag sa pagsimba. Makita sa Salmo 75 verse 1. Nagpasalamat kami kanimo o Dios, nagpasalamat kami kanimo. Gisimba namo ang imong ngalan ug gisangyaw ang mga kahibulungang butang nga imong gibuhat. Mayong adlaw kanatong tanan atong pagadaygon atong buhi nga Dios uban sa atong mga panag-awit, pagsimba diha kaniya. Hallelujah. Atong daygon atong buhi nga Dios, atong awitan magasinggit, mag-awit ug daygon ka walay rason. Hallelujah. Amen. Atong ipakpa atong amot.
Yes, hallelujah. Walay rason nga dili ka namo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayawon. Walay rason nga dili ka namo halalan. Pasidugan, pasalamatan sa tanan. Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Isaac, Diyos ni Isaac, Diyos ka na mo. Diyos ka namo, imong katawhan, maniluwas. Walay rason nga dili ka namo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayawon. Walay rason nga dili ka namo halalan. Pasitugan, pasalamatan sa tanan. Walay rason nga dili ka namo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayawon. Walay rason nga dili ka namo halalan. Pasidugan, pasalamatan. Walay rason nga dili ka namo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayawon. Walay rason nga dili ka namo halalan. Pasidugan, pasalamatan. Pasidugan, pasalamatan. Pasidugan, pasalamatan sa Mag-ampo ta. Ginoong Diyos, daygon ang imong ngalan. Salamat Ginoo ni ining adlaw na imong gihatag sa among tanan. Andama among kaugalingon sa pagdayeg ug pagsimba karong adlaw. Andama pod ang among kasing-kasing ug unahuna sa pagpaminaw sa imong pulong. Sa ngalan ni Jesus, Amen.
Maayong buntag mga igsuon, niining kabuntagon sa atong panimbahon, tuguti nga akong basahon nganha kaninyo o uban kaninyo ang atong patukuranan sa pagpamalandong sumala sa sulat ni Pablo ngadto sa mga Kristiyano sa Efeso, Kapitulo 2, versikulo 11 hangtod sa 18. Hinumdumi nga kaniadto kamo mga dili Hudiyo makasasala nga matud pa sa mga Hudiyo dili tinuli kay sila god nga mga Hudiyo nag-ingon man nga sila tinuli nga sa ato pa gituli nga tawo. Kaniadto nahimulag kamo kang Kristo kay mga langyaw man kamo og dili sakop sa katawhan nga pinili sa Dios. Wala kamoy bahin sa mga kasabutan nga pinasikad sa mga saad sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Nagkinabuhi kamo ni ining kalibutana nga walay paglaom o walay Dios. Apan karon nahiusa na kamo kang Kristo Jesus. Kamo nga kaniadto layo sa Dios. Karon nahiduol na pinaagi sa dugo ni Kristo. Kay si Kristo gayon mao ang atong pakigdait. Gihimo niya ang mga Hudiyo o ang mga dili Hudiyo nga usa na lamang kakatawhan. Pinaagi sa iyang kamatayon, giguba niya ang paril sa panagbingkil nga nag-ulang kanila. Gihimo niyang walay bili ang balaod sa mga Hudiyo. Lakip ang mga kasuguan o mga kalagdaan niini aron gikan sa duha ka kaliwatan mahimong usa ka bag-ong katawhan ug sa ingon makabot ang pakigdait. Pinaagi sa iyang kamatayon sa cross gihiusa kita niya diha sa usa ka lawas ug gipasiguli ngadto sa Dios ug sa ingon ni ana gitapos niya ang pagdinumtanay. Busa miani si Kristo ug gisangyaw ang maayong balita ug pakigdait alang sa tanan. Kaninyong mga dili Hudiyo nga kaniadto layo sa Dios ug sa mga Hudiyo nga duol kaniya. Pinaagi kang Kristo kitang tanan, Hudiyo ug dili Hudiyo, makaduol samahan diha sa usa ka espiritu. Dinatapos ang pagbasa sa pulong sa Dios alang sa katawhan sa Dios. Sa
Sa makausa pa maayong buntag kanatong tanan mga igsoon. Usa ka talagsaon nga buntag diin kita mahiusa sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Taliwala ni ini mga hitabo sa atong kinabuhi. Bagulang ini nga simana ang balita sa COVID-19, nagakadaghan ang mga tao nga apektado, mga tao nga na-infect ni ini nga virus. Ug dunay matud pa sa balita karon lang nga simana nga dunay 11 ka mga Pilipino nga dunay nakit-an nila nga dunay Delta variant. Di na ko maghisgot pa unsa nang Delta variant. Makaingon kita nagaka-increase ang hulga sa kinabuhi og nahimong mas tinuod, mas real tungod kay anana sa tugtugaran og mga kaila na nato ang nangaigo niini. Guol sa laing bahin, oportunidad aron mapaambit ang mensahe sa Dios, mas maparalom ang atong pagpamalandong. Sa laing bahin mangutana kita, Lord, unsay maayo na mong himuon, unsay mong mensahe na amo alang ka namo niini nga panahon. Magapo kita. Dalay ko sa limbahon ng mga Dios, ablihi mo nahunaw kasing-kasing o Dios. Bansa tabang sa balang espiritu, aron sa magapaminaw kami sa imo mga pulong. Mahimo kining buhi alang kanamo ug mahimong ang among kasing-kasing una-una abli Ginoo nga imong tudloan sa ngalan ni Kristo. Amen. O amen. Salamat sa makausapa o maayong buntag kanatong tanan. Sa gikaingon ko na daghan ang numero, nagaka-increase, nagakasdaghan og naa sulod na sa atong mga pultahan ang naepektuhan sa COVID-19. Ngani na naytaw na ingon, mura man di og dili na pandemic. Mura kini nga mga hitabo, mura na siya og pandemic. Panmaigsoon, bantay kay tungod ni ini nga mga hitabo ang ato madungog daghan na nga mga panagna, daghan ng mga hulga, makahadlok ng mga mensahe nga ato madungog sa nagkadaiyang nga mga speakers and resources. Karon nga buntag, dili ko maghisgot mahitungod sa pandemic or pandemic. Mas maghisgot kita og dako nga panahon ang ato'y gahin sa pulong sa Dios. Hopefully makadasig sa atong mga pagbati o sa atong pagkinabuhi taliwala nining hulga nga gapahitabo sa atong palibot. Versikulo 11, kapitulo 2. Hinumdumi nga kaniadto. No? Si Pablo nagsulat sa mga Kristiyano sa Episo ug sa bersikulo 11 iyang gisugdan sa pagpahinumdom kanila. Nga kamo nga mga Kristiyano dinhi sa Episo ang inyong kinabuhi kaniadto ing-ani. Wala kamoy Dios, nahibulag kamo kaniya o wala kamoy bahin sa mga saad nga gika mo'y hinungdan o nakaangkla didto sa mga kasabutan tali sa Dios o sa iyang katawan. Iyang i-address kini ngadto sa mga tao sa Epeso. Mga Kristiyano na ni adtong higayuna sa dihang gisulatan. Sumusa man, paingon ta, kung kaniadto mao ni ang ilang kinabuhi, unsa man di ay ang ilang kinabuhi karon. Si Pablo ningon siya, sa inyong paghinumdom o sa pagpakigharong nining mga hagit sa kinabuhi, dunay tulo ka butang nga inyong hinumduman. Una, o pinaka-importante nga dapat dili nato ikalimtan bisan alang kanato karon. Una, nga kita adunay Hesukristo. Dili ba nindot nga hinumduman nga aduna kitay Hesukristo niini nga panahon o bisan sa panahon nga duna nay hulgaon sa kinabuhi tungod sa COVID-19? Dili ba nindot mga igsuon nga huptan nga duna kitay Kristo sa kinabuhi? Kay Panginoon nato, what do you have in your life? Sometimes we look at it from the perspective of things and people. So Panginoon nato things, anak sa kinan, motor, bisikleta, kada buntag, no, mag-biking, na ako'y motor para sa akong biyahe ngadto ngari, o gado na ako'y cellphone, high-tech nga mga cellphone, laptop, uban pa. These are things that we possess. Somehow, dili lang kana. Mutan-aw tas tong palibot, things and people.
So doon na tayo mga tao nga gigugma. We love our spouse, we love our children, we love our relatives, of course. Pero si Pablo, dili ka na ang iyang gustong tan-awon nato sa pag-inuniyag hinumdumin ninyo. Ang iyang gustong mahinumduman nila, ingani. Kanhi kamo, mauni ang inyong perspektive ug ang inyong kinabuhi o mauni ang tinanawan sa mga Hudiyo nganha kaninyo. Busa karon inyong hinumduman nga kamo nga mga tao, ako nga magtotoo, adunay Kristo. Importante siya igsuon. Dunay sa kay gayon, sa kalula nga minduol kanako, sa namastor pa mi dito sa Surigao conference. Og ang lula mingon, pastor, pwede ba kong katabang ang akong apo ma-counseling? Kung ano man, kung sa may imong nakita nga kinahanglan istoryahon sa pastor ang imong apo. Ingon siya, pastor, tungod kay inani, nga ako apo nagdesisyon nga magpakasal siya. O ang iyang pakaslan ang malabot niyang bana usa sa mga anak sa royal family sa Qatar. Ikuy, dili ba na siya nindot igsuon? Yung sa oo, pero akong namkitaan nga dunay problema. Unsa man, ingani, tungod kay usa sa mga requirement ng usa ka Kristiyano maminyo sa usa ka royal anak sa royal family sa Qatar. Kinahanglan niya biyaan ang iyang pagtuo nga Kristiyano ug iyang dawaton o gakson ang pagtuo sa iyang pamanhunon nga mao ang Islamic faith. O unsa may problema nimo ana igsoon? Ingani manggod pastor, daw nga mas giigugma niya ang iyang pamanhunon kaysa kang Kristo nga may hinungdan niya siya nalingkawas sa gahom sa sala o nalingkawas gikan sa kasuko sa Dios. Tinuod man mga igsuon, daw nga kung imong tan-awon sa ibabaw walay problema. At the surface looking at it mo ingon tanga okay raman na siya. Minyo kaminyoon later on basin later resolve na siya igsuon. However, ang sa kalula ningon siya dili pastor. Tungod kay akong mahimduman sa Biblia miingon si Kristo, whoever comes to me and wants to follow, she must deny himself, must hate his father and mother, must, no, na iyang mga requirements. And niya sa tumoy niyon siya must be able to, no, to deny himself and forsake things. Sa atong consecration process or journey, we talked about denying yourself. Nagisgot kita mahitungod sa pagdumili sa imong kaugalingon ni ining mga opportunities nga ihatag sa kalibutan tungod kay mas dunay eternal value ang akong relationship kang Kristo kaysa kining mga temporaryong mga butang na niya sa kalibutan. Dili man sa punto nga akong dungtan ang akong ginikanan o ang akong anak o ang atong isuon apan mingon si Kristo, dapat makakaton ka kung sa imong priority sa relationship. Is it Christ or these people around? Sa usa kay gayon, ang mga tinun-an ningon siya, magtutudlo ang imong mama, si Maria na sa gawas, ug ang imong mga igsoon nangita kanimo, ningon si Kristo, ang akong ginikanan ug ang akong igsoon katong nagtuman sa kabubuton sa Dios. In other words, Christ wanted an intimate relation with Him. Na walay mong ilog na butang, walay mong ilog ni bisan kinsa nga tao, bisag pamilya o imong kapikas, dili dapat siya mahimong babang. Apan mo pasabot nga imo silang dumtan. Ang punto igsuon na kaila ka kinsa ang imong priority. Ikaduhang problema ini kung may kalimot ka igsuon si kinsa si Kristo nga anak kanimo, dunay problema ang imong relationship kaniya. Ingon siya, kung si kinsa ang higugma kanako, ako kang amahan mo, anha kaniya o mupuyo kaniya. Kami mo'y mupuyo nga na kaniya. O ang iyang kinabuhi, mabuhong sa among presensya. So, usa man ako mutuo mga igsuon, nga importante yun, matud pa ni Pablo, nga atong hinumduman. Unang butang,
dapat mahinumdum ta nga naatay Kristo. Sa panahon makalimot kita niini, sayon kaitang masaag, sayon kaitang mo drift, sayon kita mo biya sa atong pagtuo kang Kristo. Once something comes in and steal our relationship with Christ. Once someone comes in and introduce a new culture in life. Tinuod man ani mga igsuon karon nga panahon, doon na kabay opsyon sa pag-ingon na sa atong gobyerno, sa IETF, mag-mask. Unsa may imong option? To follow. You don't have a luxury of the option, but to follow. Taod ta sa atong mask, taod ta sa atong face shield, maglakaw kita, kinahanglan ta magdala sa atong QR code, your ID. Or else, di ba? Or else, so we don't have a choice but to follow. There is that culture that is imposed to us in the church, maupod ang nahitabo. O dili ka mahimong mahimong mupailalog ni ini nga kultura. Pwede kang i-pressure, pwede kang ihiklin, pwede kang ilain, o dili ka may sakop dayon. So busa una, hinumduman nato nga naa kitay Kristo. And the relationship with Christ is so priority that He wanted us, matud pa sa Mateo 6:33, seek first, unahon gayod papangita sa gingharian sa Dios ug sa pagkinabuhi sa iyang pagkamatarong. Ang tanan ng mga butang igadugang ra kanimo igsuon, kanako sa dihang hikaplagan nato si Kristo. Banindot igsuon, kaduha. Unsay angay natong hinumduman, sikin sa man kita nga mga tao. If we have Christ, we belong to Christ. If we have Christ, we belong to Christ. Dunay usa kay gayon sa kinabuhi sa simbahan, o I do not know kung makinumdum ka mo ni ini nga panultihon matud pa kung ikaw daw, akong in English if you are a duck, you must walk like a duck. Di ba? Of course, if you must quack like a duck. You must gather like a duck. Kay kung dili ka mo walk, mo quack like a duck, mo gather like a duck, you must be a chicken. Di ba? May kung dili yung ka pato, manok yung ka. Pareho ba sa sabungan, no? Matingala ka, na musulod dito, ang tanan musulod dito sa bungiro. Kung sa ilhanan, magdalag manok, no? Magdalagan nila siya pato din sa bungiro. Kung sa may tawag anak, ikaw may tawag, wa ko kalbalo. Pero sa tinuray mga igsoon, this simple line that is popularized in the society. Usa ka kultura that has somehow includes the church, corrupted the church, destroyed our inclusive culture. Nga naman, we start defining who belongs to the church. Sa kigayon, ang simbahan ingon, sikinsay dili. Sa panahon nga ato nang i-draw ang line between ato ug ila, nagsugod ta pag-create og wall even inside the body of Christ. Kay mo yun naman tan, kana siya dili ato, kana siya dili ato, kana siya dili ato, o kay dili man siya mo fit sa ato, dapat ingani. Ug di siya mo pailalom kanato, dapat ingani. Tanggalon sa lista, i-disiplina, isuspende, ug uban pang mga gibuhaton na ginahimo sa kalibutan. And somehow it has encroached and corrupted the life of the church. Igsuon, dahil sa kay gayon, saka magsisimba o kini nga manimbahay niabot sa punto nga dili raman pod siya kaayo partikular o kanang membership list, but have been coming to church, attending the church, worshiping there regularly. Nagahatag sa iyang ikapulo, nag-appeal sa mga Sunday school, uban pa, hilom ra siya nga tao. Lingkod dito suok, maminaw, pagkahuman simba, muuli. Apan naibot ang panahon nga na hospital. Abot sa hospital, usa sa mga pangutana dito sa form, ningon,
member ba ka sa church? So, busaman siya, nagtubag po siya, oo. Tungod kay, iyang i-recall ang iyang participation sa church, mo confirm man po. Apan, doon ay verification gihimo ang hospital na ngayo o certificate of membership. Pag-abot dito sa simbahan, gisusi ang lista o nakitaan ngayon ang nabutang sa lista. Ninyo ng pastor igsuon, di man ko ka-confirm kung membro ka tungod kay wala ka man sa lista. Pastor, sige mo kung simba, kaniman ang atong basihan. So, wa siya na-exclude siya. Kawa siya sa lista, na-exclude siya, o wala siya maka-appeal sa mga discounts and other perks that the church offers for its membership. Goal, mga igsoon. Tungod kay the culture of being a duck and you belong to the duck group, belong to the same frequency, you belong to the same political stand, you belong to the same prophetic stand. Somehow, it has created a line, a boundary that is not anymore according to the Scripture. The Scripture says, si Kristo namatay o giguba na niya ang paril nga nag-ulang sa mga Hudiyo o dili Hudiyo. Tungod sa dugo ni Kristo, mga igsuon, gitanggal na niya kanang paril nga nag-ulang sa mga gitawag nga dili tinuli o sa mga taong tinuli. Apan dini kanato karon naghimo kitag paril. Gipalig-unan nato na sa mga palisiya o regulations. And the sad thing is this. Those who accepted the Lord Jesus Christ, kadtong nag-alagad usab ng mga siguro leader sa simbahan, pastor sa simbahan, o uban pa, did not notice nga sila ning pailalom na pod sa usa ka exclusivist culture that the church has adopted. You belong to Christ because of the blood of Christ. I belong to Christ because of the blood of Christ, not because what the bishop says, what the pastor say, what the elders say, what the church members and leaders said. I belong because I believe in Christ. Katulo mga igsuon ingani. Katulong importanteng butang nga angay natong hinumduman. Human nga ningon tana atay Kristo, kita sakop sa lawas ni Kristo, ikatulong butang mao nga duna kitay tinuod nga Dios. Ang mga Kristiyano sa Efeso, giingnan ni Pablo, kamo mga katawhan walay Dios. Nganuman, na kung imong tun-an ang Efeso nga lugar, arang ka Diyos nun, sila ngani ang lugar nga ginadayo sa magkalaing-laing mga tao mo adto sa Efeso aron simbahon si Artemis, ang diyosa nga naa didto sa Efeso. Sila ang klase sa mga tao nga perting ka-religyoso, and yet from the perspective of Paul is saying, you do not have a God. Makaidungdong ako sa gisulti sa daan tugon sa Salmo Kapitulo 115, versikulo 3, 4 hangtod sa unahan. Mingon dinhi, ang among Dios atua sa langit, ang iyang buhaton, ang gusto niya. Ang ilang mga Diyos, hinimo sa plata o bulawan, mga binuhat lamang sa tao. May mga bakba sila apan dili makasulti. May mga mata apan dili makakita. May mga dalunggan sila apan dili makadungog. May mga ilong apan dili makasimhot. May mga kamot sila apan dili makahikap. May mga tiil apan dili makalakaw o dili gani sila makatingog. Kabantay ka, giun sa pagulagway sa daan tugon, partikularmente sa Salmo 115, ang worship of pagan gods.
Gihulagway dinhi mga igsuon nga tinuod nga naa kay Dios. Small d. Relihiyoso ka. Apan kanang imong Dios dili makahimo og dakong impact sa kinabuhi sa tao. Tungod kay nay ba di makasulti, na ay dalunggan di kadungog, na ay kamot di makatabang, na ay tiil di makalakaw. Kompleto man untana siya apan hinimo ra siya sa plata o bulawan and therefore is worthless. That's how it is described in the Old Testament. A worship of pagan God is somehow a waste of time because you are worshiping a worthless God. Small g. So busa man, pag-abot dito sa sulat ni Pablo ngadto sa mga Kristiyano sa Efeso, ingon siya, yes, nami Dios, pero ang inyong kamo nga mga tao walay tinuod nga Dios. Tungod kay kanang inyong gituhan si Artemis cannot do anything to change your life. Kanato karon nga grabe ang COVID, kana siya nga mga gisangpit, dili makatabang kanato. Pero ang atong rason ng ani man po, sa modern world, kay Old Testament, ang Salmo, karaan man na pastor. Sa modern world, we are not anymore like that. Oh, sa karon, lahi naman pastor, lahi na ang atong kalibutan karon. Tinuod na mga isuan, lahi na ang atong kalibutan karon. And the religiosity has evolved. The practice has evolved. Dili na hinimo nga plata, dili hinimo na sa bulawan ang atong Dios-Dios. Ang bago karon, ingon si Jean Sartre, usa ka philosopher, na ang tao nag-inusara. Ang tao, wala iniyang kasaligan ang iyang kaugalingon. Mao na ang penultimo. And this particular religion is described in English as humanism. Unsay maayo nimong himuon buhata kay mauna ang maayo para sa tao. Unsay maayo nimong buhaton para sa imong kaugalingon, do it. That's how humanism is. Shortcut lang ginta nato nga paghulagway nini. Ug daghan na ang ga-practice ninyo wa ta kabantay nini. Kinsa ang Dios dinhi? Ako, ikaw, o kita. Tao. Humanism. Somehow this particular culture and belief has encroached the church and replaced our faith and relationship to God. Napulihan mga isuon. Busa man karon nga adlaw sa atong paghinumdum, no? Hinumdumi ingon si Pablo. Sa atong paghinumdum, importante nga butang tulo nga dunay Kristo nimo sa kinabuhi. Siya ang hinungdan nga dunay kahulugan ang imong kinabuhi. Siya ang hinungdan nga makaharong kita bisag unsa nga mga suliran sa kinabuhi. Dili COVID-19 ang mupugong kanato. Ikaduha, hinumdumi, you belong to Christ by virtue of His death and His resurrection. Who defines your belongingness to the church is Christ and your relationship to Him. And that is sealed by the power of the Spirit, 4 verse 30. You have been sealed by the Spirit up to the day of redemption. Way makakuha niya na kanimo, bisag tanggalan ka pa sa imong mga katungod diya sa sulod sa simbahan di ikaw nahisako o nag-api. Mga igsuon sa atong pagharong niya panahon, tulo ka importanteng butang nga dili dapat nato kalimutan. Na kay Kristo, sakop ka sa iyang lawas by virtue of His death and resurrection. O ang atong Dios buhi, duna siya mahimo sa atong kinabuhi. Madaugon siya sa tanan nga hitabo sa atong kinabuhi. Amen. Amen. Magaampo ta. Amahan namo nga langit nun, niining takna sa pagsimba, ang among kasing-kasing puno sa kalipay o pagpasalamat.
tungod sa imong makanunayon nga pagpadayag sa imong gugma o pagkamaayo o pagkamatinumanon sa matag usa namo ka kinabuhi. Imo kining gipadayag Ginoo nganhi kanamo sa matag adlaw gayod. Usa ang among kasing-kasing na puno sa kalipay pagpasalamat tungod sa imuhang paghigugma kanamo nga walay paglubad. Usa ka gugma nga hingpit. Nga nagatudlo usab kanamo sa paghigugma kanimo sa among tibuok nga hunahuna, kasing-kasing, kusog o kalag. Among gitugyan kanimo ang among pagsimba karon o Dios. Sa kami magadapit sa imong balang espiritu nga magakunsad sa matag usa nga mga nagaduol kanimo diha karon sa pagsimba sa espiritu ug kamatuoran. Among gipangayo ang imong dihog sa balang espiritu o Dios nga diha sa mga pag-awit, sa mga himno, ikaw gayod ang among dayigon. Diha sa mga pag-ampo, kanimo gayod kami magahangad. Diha sa among mga pagpamalandong sa imong pulong, diha kami kanimo pangayo o kaalam nga magaabli sa among mga hunahuna o kasing-kasing nga ang among mga pagpamalandong magahatod kanamo ngadto sa pagkamasinugtanon sa imong mga mando alang sa among kinabuhi ug magahatod kanamo ngadto sa espirituhanon nga pagkahamtong ug magapuyo sa usa ka kinabuhi nga kahimot-an diha sa imong atubangan. O Dios nga among Amahan, among gidala sa pag-ampo ang tibuok kalibutan nga nagaagulo karon tungod niining pandemya. Among pangayo ang imong grasya ug kaluoy nga imong ipahamtang sa tibuok kalibutan. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo. Ug among giampo usab ang among nasod, ikaw Ginoo magapanalangin sa mga pangulo, mga anaa sa katungdanan sa pagpangulo gikan sa national level ngadto sa lokal nga panggamhanan. Ikaw Ginoo magadihog kanila sa kaalam, sa kusog, sa kaisog, sa imuhang pagiya aron nga mabuhat nila ang ilang tagsa-tagsa ka mga responsibilidad nga mahiuyon kayo diha sa imuhang kabubuton o mando alang kanila. Panalangini kining mao nga nasod Ginoo sa imong kalinaw o panalangini sa imuhang gugma. Ug labaw sa tanan, panalangini kami nga aron ang mga tanang mga katawhan makaila gayod kanimo nga among Dios ug ang tanang mga tuhod mga piko diha sa pag ila kanimo nga among Ginoo ug manluluwas. Salamat o Dios nga ang mga leader, ang mga katawhan nga imong mga sumusunod, imong mga tinun-an magabarog uban ang kaisog ug kakugi sa pagmantala sa imong maayong balita sa kaluwasan. Himoa kami nga suga ug kahayag nga magalamdag diha sa katawhan nga naa sa kangitngit. Aron nga si Kristo nga naa kanamo makita gayod nga dayag diha sa taliwala sa katawhan. Among pag-ampo alang ning ining pandemya, ikaw Ginoo naay full control niining tanan o Dios. Tungod kay ikaw man ang labing gamhanang Dios labaw sa tanan. Busa amo kining gitugyan diha kanimo ang imong panalipod alang sa imong mga katawhan. Ang imong pag-ayo alang sa mga na dutlan niining COVID-19. Ang imong gahom ug ang imong pagka-Dios mas labang gamhanan kaysa gahom ni ining mao nga virus. Busa amo silang gitugyan diha kanimo karon. Ang tagsa-tagsa kanila o Dios nga naa sa mga balay-tambalanan, naa sa ilang mga kaugalingong panimalay,
nag-isolate anaa sa mga quarantine area o mga isolation facilities. Panalangini ang mga tambal ilang gitumar ang ilang mga pagkaon, mahimo kining instrumento sa ilang pagkaayo, bisan pa ang mga pag-atiman sa mga nurses o mga doctors. Mapasalamaton kami o Dios alang niadtong nakasinati sa imong gahom sa pag-ayo ug sa imong kahibulungan nga mga pagsangkap sa mga panginahanglanon. Dako ang among pagpasalamat diha kanimo o Dios tungod kay ikaw gayud ang gahom nga nagapaluyo sa tanan nga nakabaton og kadaugan gikan niining pandemya. Among giampo ang adunay mga chronic nga mga diseases or anaay mga anaapoy mga sakit nga mga ordinaryo nga mga sakit, among pagampo ang imuhang pagbisita uban ang imong gahom sa pag-ayo ngadto kanila. Ug labaw sa tanan o Dios among giampo ang imong paglig-on sa ilang pagtuog pagsalig. Nga sa panahon nga sama niini nga nagasinati og mga pagsulay, ikaw gayud o Dios maoy among dalangpanan sa panahon nga anaay mga kalisdanan. Among giampo usab ang mga pamilya nga anaa sa kasub-anan tungod sa kamatayon sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Ikaw Ginoo mag-comfort kanila niini nga panahon karon. Ug salamat nga ikaw Ginoo magahatag kanila assurance ang ilang mahal sa kinabuhi dili man nila makauban na apan sure Ginoo ang destinasyon nga padulong gayud diha sa imuhang mahimayaon nga gingharian. Among pagampo alang sa simbahan, mga pastor, mga magwawali, mga magtutudlo sa Sunday School, mga leader sa mga Bible studies, ug uban pa nga nagasangyaw sa imong mga pulong, padayon kang magadihog ngadto kanila o Dios alang sa malipayon o makugihon nga pag-alagad kanimo. Bisa niining panahon nga anaay mga limitasyon sa among mga paglihok o mga pagbuhat o mga activities. Ikaw o Dios ang Ginoo ug mooy pundasyon sa simbahan busa kanimo kami nagapakitabang niini nga mga panahon. Among pagampo nga padayon kang magadasig sa mga membro sa mga kasimbahanan diha sa mainiton ug makugihon nga pagtuo, pag-alagad kanimo taliwala niini nga kapanahunan. Among pagampo usab sa matag panimalay, lig-una ang mga haligi sa panimalay, ang mga ginikanan diha sa ilahang pag-umol, sa ilahang mga anak sa pagtuo, pagdasig kanila diha sa paghigugma kanimo nga among Dios o diha sa pagdasig kanila Ginoo nga mahimong matinumanon diha sa imong mga pulong. Panalangin ni Ginoo ang mga anak nga mahimong masinugtanon ngadto sa ilahang ginikanan. Ug hinaot nga ang Biblia mao gayud ang sentro nga basahon diha sa amo ang pagpamuyo aron nga makabaton gayud kami kalinaw, magkabaton kami og panaghiusa ug mabugkos kami kanunay diha sa imuhang gugma. Panalangin ni o Dios ang Metro Davao, hiniusang pagsimba ug ang tanan nga mga lokal nga mga kasimbahanan nga nagaduyog niini ang imong pag-uban, ang imong panalangin ug pagdasig maanaa kanunay kanamo. Hinaot ang mga pulong diha sa mga pagwali, mga mensahe sa awit, mahimo gayod nga dakong panalangin diha sa matag usa ka kinabuhi. Salamat o Dios nga kini magahatag og pagdasig sa matag usa. Among pagpasalamat usab diha kanimo o Dios sa 25 ka tuig nga ministeryo o pagmisyon sa UCCP Matina GSIS. Ang imong pag-uban o pagpanalangin sa hilabihan gayod
ug daghan pang mga katuigan nga mabungahon alang kanila. Salamat sa pastor, mga leaders, mga miyembro nga mga aktibo ug mga willing kaayo mag-aalagad diha kanimo Ginoo. Panalangini sila ug ang ilang mga panimalay. Hinaot sila magatubo, mulambo, mudaghan alang sa imong kahimayaan ug dungog. Among pag-ampo usab alang sa nagasaulog sa ilahang birthday o mga wedding anniversary. Salamat sa gasa sa kinabuhi, gasa sa relasyon, nga padayon imong palambuon, nga padayon nga imong gamiton alang sa imong buluhaton o makapahimaya o makapasidungog gayud diha kanimo. Niining among pagsimba karon, salamat o Dios nga daghan mga kasing-kasing ug mga kalag nga matandog sa imong balang espiritu, makonbiktar ang mga kasing-kasing alang sa pagkinabuhing Kristohanon ug alang sa pagkinabuhing Diosnon. Kini ang among pag-ampo, among gitugyan diha kanimo ang tanan. Pinaagi sa ngalan ni Jesus nga among Ginoo manluluwas. Amen. Panultihon 3, Kapitulo 9 ngadto sa 10. Pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya sa labing maayong pag-abot sa imong yuta. Kung buhaton mo kini, mapuno sa abot ang imong mga kamalig ug manubra ang imong bino. Niinin na yugto, atong ihalad ang atong ikapulo, sahad ug pasalamat. Mag-ampo kita. Ginoo, daygo na imong ngalan. Salamat Ginoo niining halad na imong gihatag sa imong kinabuhi. Ginoo, gamiti kining halad diha sa imong ministeryo. Daghang salamat. Amen. Alang sa mga pahibalo, atong kanunay nga mga pagpasalamat sa mga talentong gihalad sa Ginoo aron mahimong mapadayonon kining atong Metro Davao hiniusang pagsimba. Atong kanunay nga pagpasalamat kang Erica Panotes ang ingon nga atong accompanist, kang Reverend Wenzel D. Holde atong multimedia director o ang atong magwawali karon nga Domingo, kang Joy Tuliran ingon nga atong liturgist, ug sa mga pastors ug mga kasimbahanan nga andam kanunay sa pagtabang
o makanunayon nga nakigduyog kanato niining atong pagsimba. Atong mga pagtimbaya o pag-congratulate sa UCCP GSIS sa ilang pagsaulog sa ika-25 katuig sa Ministeryo ug Misyon ni Kristo. Sa pastor ug sa mga makugihong mga leaders, pinanguluhan ni Mr. and Mrs. Juneth Harabe, among mga pag-ampo o pagdasig sa pagpadayon sa mga buluhaton alang sa kahimayaan o dungog sa atong Ginoong Dios. Atong mga pahasubo usab alang og mga pag-ampo sa paglig-on alang sa pamilya Humwad sa UCCP Turil, sa pagtaliwan ni Atioli ug sa pamilya Ismade sa UCCP Matina Highway sa kamatayon ni Pastor Sofronia Ismade. Ang Dios magagakos kaninyo diha sa iyahang pag-comfort kaninyo niining inyuhang panahon sa kagul-anan. Kami ingon nga mga kaigsuonan diha sa pagtuo nakigduyog usab kaninyo sa inyuhang kasub-anan. Atong padayong pag-ampo alang sa atong mga kaigsuonan nga naa sa balatian sa lawas, atong pag-ampo kang Kuya Alvin o kang Pastor Michelle o sa uban pa nga anaa tingali karon sa hospital or anaa sa ilang mga Pinoy-anan o anaa sa mga isolation or mga quarantine facilities, atong padayon nga pag-ampo alang sa inyuhang kaayuhan. Ang Dios nga puno sa grasya ug gahom magaayo kaninyo ug magasangkap kaninyo sa inyong mga panginahanglanon. Labaw pagani sa inyong gipangayo. Mga pahibalo alang sa Kabantian UCCP o Matina Shanghai UCCP nga kamo ang mangulo sa atong pagsimba karong July 25 at tapusang Domingo niining bulan sa Hulyo. Kamo ang in charge sa magwawali, pangulo sa pagsimba, minister ug ang mensahe sa awit. Tungod sa pagkamaayo sa Dios, ato usab nga ihalad ang atong mga kaugalingon, atong mga kinabuhi, alang ang atong mga talento, aron nga mahimong galamiton kita sa mga buluhaton ug ministeryo ug misyon sa atong buhing Dios. Atong ihalad ang atong mga kaugalingon ngadto sa Dios nga una sa tanan mihalad sa iyang bugtong anak alang sa atong kaluwasan. Samtang atong awiton ang himno sa pagtugyan. Mga sundalo ni Jesus, manindog na kamo. Ang away padayunon ta, samtang may adlaw pa. Pagsuklan ta ang kaaway sa bugos na kusog.
Dalaygon og silimbaho na mga Dios. Salamat sa imong mensahe nga giingon kanamo nga kami nahimong sakop sa lawas ni Kristo pinaagi sa dugo niya nga giula sa cross ug sa iyang kamatayon ug siya nabanhaw gikan niini. Salamat Lord nga maka-overcome kami sa bisan unsa nga mga gumunhap sa kinabuhi. Walay makababag kanamo, walay makaulan kanamo ug nakabaton kami sa malinawon nga kinabuhi bisan pa kung ang kalibutan mo samok kanamo. Makainumdum ako Ginoo nga matud pa nimo, not an inch can penetrate and destroy us from the effort of the enemy. We have been protected by your grace. Busa man nagkampo ko Ginoo nga sa tanan nga naminaw karon. Salamat nga imo kaming gipahinumduman. Salamat nga kami sakop sa imong lawas bisag dili kami mulakaw nga murag pato. Mulakaw kami nga sama ni Kristo. Mulakaw kami, mubarug kami, dili tungod sa among political stand, apan mubarug kami tungod sa agenda ni Kristo, na mao ang pagpasiguli sa katawhan ngadto kaniya sa among Dios nga buhi. Salamat Ginoo nga ang among gituohan nga Dios buhi, ug walay gahom sa yawa, gahom sa yuta, nga mukuha kanamo gikan sa iyang balaan nga gugma. Amo kining gisalig sa ngalan ni Kristo nga among Dios ug gihuptan ang iyang saad nga miingon si kinsa kaninyo dinhi duha sa yuta nga mituo kang Kristo ug nag-usa sa inyong mga hangyo. Ikaw Ginoo ningon ang inyong mga pag-ampo na dungog sa langit o kinihatag kaninyo pinagi sa ngalan ni Kristo. Sa kami mingon, Amen, Diyo, Ginoo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang panalangin sa Diyos Amahan, Anak o Espiritu Santo, maanaa kaninyo, karon o sa tanang panahon. Amen o Amen. The Lord bless you and keep you. The Lord lift his countenance upon you and give you peace. And give you peace. And give you peace. And give you peace. The Lord make his face to shine upon you and be gracious unto you. And be gracious. The Lord be gracious, gracious unto